Kagul siya kayo pa siya kitag pa rin Dugay na siya gambang. Magkita siya pa rin Kaluyan ninyo siya. Nakubog na akong iyan. Wala na kung siya katimbayayog sa kinabuhi. Kung kinsa ko yamot, maloy. Listen kuno kayo ng inabuhi og walay pares. Ug daw kuno kay ang kagabihon. Nga alugdan rag hamo lang imong dulog. Ay, tears of joy. Sakti ra kun alam ko na kinabuhi. Ang kinabuhi adunay kalipay, adunay kasakit, adunay mga pagsulay. Ang importante, buhi ra gud ta. Ang nagsalong ang adlaw. Dugani. Hindi ako palaw. Mas kena buhi. Wala. Gibi anak kong panguning walog sa mga luha. Nagilakog nag-antos ng mga kasakitan. Siya si Lourdes. Nga nangita og kaparis kay dugay na siyang gimigaw og dulog alugnan og habol na lang ang nagapakalipay kaniya sa matagabi nga mapugnawon ang panahon. Usay mo gipangitate, usay mo gipangitaron, gipangitani mo ang butan. Tagaasan lugaran, mga tagaasan lugaran. Bahalag mo sa asa. Bahalag na ko gamay. Ano ka problema ba ka? Paano ba ako iyan ka na? Very workaholic ka ayon eh. Kanya tears of joy. Dahil siguro sa trabaho, balay, trabaho din. Karon, i-invite siya sa party. Karon pa siya nakasulayo ka ng party nga walay trabaho ka ng puro na jud kalingaw, puro na jud sayaw, di ba? O sa ibang party nga, imbitado ka rin, puro na kalipay, walay kasaki. Kalipay, pero kahila. Wala kita ako, tears of joy, kaya tinudwa ka rin, magkagulantan do kay wala ba yung mang-invite na itong inanis sa puro ng trabaho, problema. Kay lami kayo naman maka. Hoy, tingnan mo ako ah. Ako, pwede nanganti ko kayo makakita pag Paris te. Gusto ko. Yan kay tears of joy. Okay, pero matagulan bitaw no, masira ka puyo sa balay, puro trabaho, lisod kayo. Manang sila nalipay ko kay siya kay. This is party po to. Yes, sayo sa ko. Sayo na niya. Let's laugh out loud. Enjoy, sayo, dance. Lie. Oh, you, I cannot hide. And lose the will to try. I just want to be part of people's life. Sharing happiness and positivity. Tinood yun na. As we age, kaning magkagulang ta, kaya wala yung buhatag na tukinan nga kalipay, especially kung di na kwartahan, wala tayong kapasidad na mag-enjoy like this. Sometimes, makihutang kinabuhi unfair. Ang uban, malipayon kita masulobon tungod kay wala tayong kapasidad. But then, give me the chance. It's a tears of joy, everybody! This is the most important thing in life. We need to create and collect beautiful memories from time to time. We should not, dili dyan nato sayangan ang mga panahon ng oras na magulanong ta, repress ta,
Puro problema. Take time and make them to be happy. This is Mario. Relax. Always happy. Always happy. Bahalag yabang. Happy. Happiness can make us live longer. Happiness can help us live longer. Madugangan o pipila ka adlaw ang atong ginabuhi pa sa sirtang malipayon. Muna ako sila ko aring kumbira. Kung namin bet ako kumbira, dili yung kumudili. Kaya kabalog yun ko sa kumbira, sa panagtigong, especially kung family, mga tinuod nga friends, walay mga it's a prank, walay mga plastic, walay tigpakalignon. Life is awesome. Life is beautiful. With true friends. Pasalamat kami sa among madam for giving us this night na masadya, malipay, and celebrate life and happiness. This is once in a lifetime. Kaya nga birthday karon, that's why. Kinahanglan among ihatag ang tanang palapod na happy siya in return for helping us. Dali siya natabang. Yes. Mami, kailan tawag people? This is Uncle. Trabaho po siya sa laing na naso for how many years. Pero karon na time, it's time to be happy and enjoy! Yes! Yeah! Yes, Uncle. Kapti tanan. Hawakan mo na lang. Ubusin mo ang pagkababae ko, Uncle. Ang sarap ni Dula. Kadako sayang happy. Ayaw kay masunod ang lagat. This is what we call triple relationship. Love triangle. Buota na siya. Enjoy. This is life. We need to enjoy life. Yes, brotherhood. Yes. The way. I can hear the sound of violins long before it begins. Only you know how to swing, swing me. Nahumog din ako, Ojin. Yung camera. Wait. Hey, yeah. Hi. Woo. Dahan. Baka mabasa yung camera. Go. Pinaikot kasi nag-swing kami ni Angel. Ang sarap. Ang sarap pala. Sa totoo lang, ang laki. Ang laki at ang sarap. Sige. Kunin mo aking pagkababae. Sa'yo na lahat. Ubusin mo, Uncle. Lalasing na. Yes! Woo! Hirap pala mag-video pagtapos nag-swing. Paikot-ikot lang ang mundo. Mas lalo akong nalalasing. Ayoko na ganitong feeling. Nakakamatay. Tama na, Uncle. Ayoko na. Huwag mo ipasok. Huwag mo ipasok. Gusto niya dahan-dahan, Uncle. Ay, salamat. Lumabas rin. No! Hirap pala pag naka-video pagkatapos nag-swing together with Uncle. Ang galing kasi mag-swing ni Uncle. Sinabayan ko. Paikot-ikot kami. Para kami solar system. In fairness, gwapo yung ano. Pagkantap siya mahal. Superstar. Ana supernova. Hey, side, go! Ay, ang hirap pala maghanap ng beat. Sige, si ano mo na. Hey, side. Yun yung gwapo. Hey, side, go!
ko na 500 kasi. Mahal.